So, paglaom sa mga kalag nga nahimutang sa gitawag og purgatorio. Ang paglaom sa mga kalag nga nahimutang sa purgatorio, number 1, mao kining atong gihimong pag-ampo sa kanunay. Ilabi na ang santos nga misa. Muna kita mga Katoliko, swerte kayo nga nato sulod sa simbahan Katolika, nganuman kay sa tanang mga possible ways, ginahimo sa simbahan ni Kristo aron lang ang tao maluwas. So, kadto makalagan na sa purgatorio, wala sila kahimuan sa ilang kaugalingon. Di na sila makahimo pag-ampo sa ilang kaugalingon kay human na naman sila. Aning kalibutan na. Muna hinungdan nga diin, kadto makalagan na sa purgatorio, igo na lamang naghulat sa mga pag-ampo sa mga buhi, especially sa pag-ampo sa iyang kaugalingong pamilya. Ayaw magtuan ng mingon sila nga, unayon, tawag iningilad na, no? Musala kadako nga gitawag og baka ang pinakaunang mag-ampo ngadto sa Dios para sa kalag sa iyang mga igsoong mga nangamatay na ang iyang kaugalingong mismong pamilya.